Tadry karon guys, diri sa Maya guys. Ano? Ay magtawad daw si Tuti TV o kwan. Pindor. Ang pindor oh. Kita ka na oh. Nabagong ibot ng butso guys. Kami. Gabot ka nagpindor ni Tuti TV. Kaon sa taho dre guys. Lagyan yung ugas atong sakyanan. Ang una buhaton guys, nakuhan sa niyang kuhan guys. Lapok. Lagi hugaw. Washing sa karon. Piyo bitayo. Eh gidugo na. Patuwa na rin. Dala na mo to dere. Pag manog wasin, paugahaw din guys. Para i-install na rin ito ha. Ayan. Pinder. Pinder. Itas na pinder yun. Front and rear. Ano pa dito? Kita na sa tabutso? Mahalon? Una guys. Yang lock. Hindi na siya. Padulyo. Ano, try na siya mga lock na sa diya guys. So, tulo na siya kabuka. Ako na kita na kang. Okay? Pero, kita na. Plastic na siya. Kuha na po tayo na yung balik. Diyo! Ano na siya guys? Ha? Taod na oh. Connect na siya na yung mga bangag na rin. Ang bangag diya. Ano rin na siya? Saan pa ko? Hindi kayo. Ito lang nga rin. Ang gawin istorya. Pilit na yun. Ano na siya? Ano ni siya daan guys? Ano? Mukhang ano siya. Paglak ka na niya. Paglak ka na niya. Ang tining bangag diya. Oh, tudot. Ano? Ano na guys? Oh. Hindi ro. Ito ang pinapit yun. Yuyo. Hindi. Hindi ano ba? Ha? Ito na po tayo sa tubangan guys. Done! Tsura na to.
Anayo.